Umaduol ka sa akong saya. Yung kunin mo lungan. Bisag utong dako. Manghingod to ka. Tingaling mabdos na sab ko ini. Ako si Tanya, 25 anyos ang pangidaron. Minyo og ni ama ni Muyo sa Mabolo. Doon na may tulo kabuok nga mga anak sa kumbana. Nagdurimi ni sila. Nagsunuray lang. Ang usa ka kamagwangan 4 anyos, ikaduha 3 anyos ug ang ikatulo usa ka tuig kapin pa. Ang akong problema ron, mahiligon kay akong bana sa sex. Mahadlok gani ko kung day off niya sa iyang pagkagwardya. Kay oras-orasan gyud ko niyag bagdok ay. Og nahadlok ko nga modaghan ang among mga anak. Og niya, sugdon ako sa pag-asoy kining akong sugilanon. Ramon, andam na tong imong baon. Tuwa na po to'y sudan. Kompleto na to. Yun na pa. O pa man ka nag-ilis? Nagtapis pa maghihapon ka ng tualya diha. Naghigdas ka, Tri. Ay, silbing. Dali sa diritan niya. Manghigda tagbalik. Uy, unsa naman sa Ramon? Uy, gabi ha? Bisan kapoy ka. Gikan kas duty, ni-score jud ka. Pagkakadlawon, nanungkab na sab ka. Unya karon, mujir-jir na pud ka. Kakapoy ba Ramon? Uy! Ay, gusto ka nag-istorya. Uy, nagkapoy-kapoy niya. Usa, pata. Samtang matuyod pang tuhod. Ubok yun na usa. Bebe. Pakuuta ko. Uy, nasabi ni Ramon. Uy! Sumaperte na natong bahong adiri. Uy, Ramon! Usa. Sisi pa biya ka. Usa na ka. Uy, puro na po ka. Kung sa sulirap ng imong mata, isulirap pa. Uy, nagsunuray na itaw ng atong mga anak. Uy, tingali mo ba? Dos ko! Sus. Oh, matod mo. Nag-take kag tablitas para di ka mo magdos. O nagmasipyat, kaya nakalimot ko tungod sa kabisi sa pag-atiman sa mga bata o sa panimay. Ay, sus! Ayaw sa nagunaw na. Uy, maliit na ko na usa. Ramon, Dali, bebe. Bilang ka sa tarong niya. Hinaya po dahil magisin at Maliit mapantik. na ko na usa na ka. Sulirap na mong mata. Sulirap. Wika na yan. Kasibig, lamig, agad ay tayo. Oh, Ramon! Lola, ari lang katipon sa paghigda sa kwarto sa mga bata. Andua ka mga bata mo imong idog o kanang atbang ining kwarto ha. Kwarto na mo na ni Ramon. Away problema Tanya. Human sa akong toyo din sa Cebu. Mapauli ra po dayon ko sa Negros. Aon sa man, wa kapasakit sa imong bana. Ay, wa man Lola. Perming kalipay. Tanaw ra ba nako? Gauga ng panit nimo. Gasunuray man ang imong mga anak sa pangidaron. Unya ra ba karong panahon na? Dili may mo patuyang og panganak tungod kay mahal na kaayong palaliton. Pagpaedukar pa. Nahibaw bitaw ko Lola. Hindot man nga daghan tag mga anak, pero ang pangutana, kaya ba sa pagbuhi? Gauga ra gitaw ng imong pamanit Inday. Pa-check up daw og doktor oy. Ay, nag-inom ang kog pills la. Kana bang dili ko mo mabdos? Ha? Nakauyon ka ana? Ay, di ba? Nag-inom kag tablitas nga di makapamabdos nimo. O bitaw. Ambot oy. Wa ba ka ko masipyat ini? Wala mo kong mabdos. Kapoy ako lawas. Malipong ko. Wala man gani og naay. Kanang bahong kimikal ang akong ihi. Unsa? Nesay katul sa akong panit ay.
Nyaw, ipuapuwa man gani. Na, Ramon. Ikaw manggod ba? Sige kang tira pasagad. Magduog lang ganit ang duha. O maduol ka sa akong saya. Yung ko ni mulungan. Bisang utong dako. Manghingod to ka. Tingaling mabdos na sab ko ini. Ay! Uy. Ayaw kong pagkasadatan niya, uy. Kaysa panahon nga magkuantang duha, parehas man tang gilamian. Saba, ay! Ba ni mo Ramon ay. Asawa man tika. Mao nga na yung ko nimo. Usa na gusto nimo adto ko laing magpahungaw. Nausa. Nawa naman hinuhol ko gana nimo, oy. Diya ka na, oy. Ramon! Oh, nauli man lagi ka. Ay, nausab na ang oras kong jotes kung gibantayan. May ke, nangatob na mga bata, day. Dali. Si Dali. Magunsam ta. Ay, naunsa mag-unsa pa. Hindi magkuan, good. Ha? Oh, pagbiha ni mo, di ba nagkuan ta? Ay, ganina pa man to. Naunsa ba ka? Miskin na paskin pa. Ay, pinahinay Ramon. Ay, kay malipong ko. Ay, sandig lang. Harap di ka malipong. Harap di ka matumba. Isa mo pa. Agay, hinahinaya kay mapiang ko. Ay, ay. Ayaw, tigla na. Sulam ka ba kasi, oy. Sige ka ba ko sabi. Nag-away mo si mong ba nagabitan niya? Wa man lula. Mura magugsaba kayo akong nadunggan. Akong dunggan murag dunay gitook. Unya, mga butang nga nangatagak kagol ko lang agi. Mamunog na ba na ni mo tanya? Ay, di lagi na mamun og lula. Time pa sa laha. Ay, manabaon ako kay daghang bulingon. Oh, ay. Oy. Lingkod tanya Nalipong katingaling. ako. Magba kasi mong gibarugan diha, oy. Naon sa mga, oy. Uy, Marie, ayaw ginang balibari imong bana. Kay basin og mao na hinungdan sa inyong away ug mangita na hinuon naglain. Mao lagi Mari, oy. Wa man ako nabalibari ba? Pero nahadlok ko. Doon na naman ko gibati sa akong lawas. Uy, wa ka makauyon sa contraceptives nga imong gigamit. Balik ka tong imong doktor. Basin og ilisa na, Marie. Niya to kag doktor. Na sa resulta. Mabdos ka? Kuandong. Og mabdos ka? Ako ka na. Tingalig sa lain, ha? Lain na sa nimong sinutihan, oy. Naamay usahay, Gon. Uga na kag tinagdan din ako, mo nga magduda naman lang tani mo. May ubos naman lang tanim mo, oy, Ramon. Naisultihan ti ka, no? Naipanahon. Nga sakitan ko kung imo kong gamiton. Gani mo utong na lang ko para dili maputol ang imong kalipay. O ka nang giingon nimong laki, ikaw ray laki sa akong kinabuhi. Nganong mangita pa man kog lain? Nga pwerte naman akong tagbawa nimo, pamahaw pa ni Udto Snacks, panggabi og makadlawon man. Giukay ko nimo. Wa ti ka balibari. Ang akong gikahadlukan, nga kung masipya ta mo mabdos na sab ko. Ayaw kong inang ng laki ko, kay wa na nako buhata. Gatuogan ikong wa ko makauyon aning akong gitumar, nga dili ko mo mabdos. O dili pa ko magkontrol. Tingalig mo abot ako sa kadusina nga atong anak. O ganong mahadlok masab ka nga mo mabdos nga niyama ko nga imong bana. O nagmadaghan sila. Unsa may imong ibuhi, ha? Unsa ito ipakaon o ipaedukar sa atong mga anak, ha, Ramon? Hahay, pagkawabay lamin mo ikastorya, ay! Wala kong gana. Mulakaw na kay! Oh, asa man ka? Magawas ka o magbayahay! Nahadlo ko nga magbisyo ang akong bana o babay. Biyaan ko ang akong mga anak. Unsa man nga klasiha sa birth control para dili ko mumabdos o makauyon ko. Mahiligon gid kaini akong bana sa pagpakidog nako. Nahadlok sab ko sa gipamati sa akong lawas. Palihog, unsa inyo ikatambag, Tanya.